Human ang duol duha ka tuig sa niusang panimbahon. Diin atong gitinguha mahatagan sa online nga simba ang mga local churches. Miabot na ang takna nga atong gitasa ang tumong niini. Tungod sa pagluag sa mga health protocols, daghan na sa mga local churches nga nagbalik na sa pagtapok alang sa pagsimba diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga luna. Naiusahan sa atong mga pastor nga aktibong nag-apil sa recording alang sa online worship service video nga ipadayon ang pagpalapnag sa mensahe sa pulong sa Dios gamit ang online nga platform. Kining bag-ong episode sa niusang panimbahon, pinasahi ang iyang hanay apan padayon ang iyang katuyuan sa pagpalapnag sa pulong sa Dios. Gibuhat nato kini alang sa dungog ug himaya sa buhi nga Dios. Magampo kita. Dalay kuno silimbahon ng mga Dios niini nga buntag. Among gila ang imong balaang presensya. Ngania sa among taliwala. Gamit ang platform sa online, padangat kanamo o Dios ang imong kaalam duyog sa among papaminaw sa pulong nga pagabasahon alang kanamong tanan o sa pulong nga pagabatbaton ni ini nga takna. Itugot nga ang among pagpamalandong pagsimba mahimong ikahimuot diha sa mga tubangan o kami madasig maghatag kanamo sa paglaom kaalam ingon manusab sa giya unsaon namo sa pagharong sa nagkadaiyang pagsulay sa kinabuhi. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, kini among pag-ampo. Amen. Alang sa atong pagbasa sa balaang kasulatan, akong dadon kaninyo ang Salmos 33, versikulo 12 hangtod sa 15. Dinhi nagya ingon, bulahan ang nasod kansang Dios mao ang Ginoo. Bulahan ang katawhan nga gipili niya nga iyaha. Didto sa langit nagtan-aw ang Ginoo ug nakita niya ang tanang katawhan. Sa dapit diin siya naghari, nagtan-aw siya sa tanan nga nagpuyo sa kalibutan. Siya ang naghulma sa tanan nilang hunahuna og nasayod siya sa tanan nilang binuhatan. Panalanginan kita sa Dios sa atong pagbasa sa iyang mga pulong. Set us free by the truth you have bring us.
Mayong buntag kanatong tanan. Ilabi na sa atong mga kaigsuunan nga anaa sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay o nakigduyog kanato karon sa atong panimbahon ni ini nga kabuntagon. Malipayon kita nga magsaulog na usab o magpamalandong sa mga pulong sa Dios diha sa atong kinabuhi. Ikaduhang Domingo na karon ang milabay human sa pagkatao sa atong Ginoo o sa pagsugat nato sa tuig 2022. Karon usab ikaduhang Domingo sa season of Epiphany nga mao'y gitawag nato og panahon sa kapadayagan sa Dios dinhi sa kalibutan. Sa miagi nga Pasko o sa pagsugat sa bag-ong tuig, daghan ang nagsaulog niini nga puno sa kalipay. Apan dili kalikayan nga duna po'y giabot o kasakit o kagool tungod sa bagyong Odette nga mao'y nakapakalas og kinabuhi o nakadaot sa mga kabtangan. Ingon usab daghan ang nawad-an og minahal sa kinabuhi tungod sa pandemya nga midangat dinhi sa ato nga kalibutan. Makasusubo pamalandungon kay we are living in a very uncertain time. We are living full of fears. We are living very restricted of our movement ug unsa na lang dinha tungod sa kabalaka o tungod sa kahangawa sa kahimtang nga daghan na usab nga mga virus o variant nga ming tumaw nga ato karon nga gisaguban. Taliwala nining tanan, makaingon ako nga doon naghihapon kita'y rason nga maglipay o magpasalamat sa Dios. Kay kung atong huna-hunaon, wala kita niya gipasagdan. Anaa siya nagpakiguban kanato. Nadasig ako nini o mao'y akong na kabot sa akong huna-huna ang pagbasa nining atong teksto nga nasa Salmos 33, versikulo 12 hangtod sa 15. Diha nag-ingon, ang Dios nga atua sa kalangitan, nagtanaw sa iyang mga katawhan. Midungaw siya o nakita niya ang ilang mga huna-huna o nakita sa iyang mga mata unsa ang ilang binuhatan. Kini mao'y dako nga paglaom o mao'y makahatag kanato og dako nga inspiration nga maglipay og magpasalamat kita tungod kay ang Dios nga tua sa kalangitan nakakita og nagtan-aw man kanato nga tanan. Apan dunay pipila ka mga aspeto tingali nga atong huptan og atong bantayan, atong timan-an aron maangkon nato ang iyahang pag-uban og mapamatud-an kini diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kini nga mga punto mao'y sentro sa atong pagpamalandong karon. Kay sa ato ang mga greetings, moingon man kita, Happy New Year. But what is new in the New Year? Unsa may bag-o sa bag-ong tuig? Ingna kuno ang imong kuanbe o galingon. What is new in my life? Unsa may bag-o diha sa ako nga kinabuhi? Bag-ong sinina, bag-ong appliance, bag-ong kagamitan. Mao ba kana ang bag-o in the new year? Maybe. Pero kutob ra ba diha? Anha ra ba kita?
Mga igsoon, akong isugyot kaninyo, kining pipila ka punto nga gikutlo usab sa pulong new. N-E-W. New. Ako kining gihatagan og acronym aron dali nato nga matiman-an. Ang pulong N sa new, ako kining gipasabot nga never forget. Never forget to make Christ the center of our lives. Dili nato kalimtan nga himuon gayud si Kristo nga sentro sa atuang kinabuhi. Center of our business, center in our family. He is the center in our relationship with one another. He is the center of everything, even in our movement, even in our plans, and even the things that we hope for the future. Nindot man good if Christ becomes the center of our lives. Kay ang mga consequences niini nindot kayo. If Christ is the center of our family, the family is very peaceful and loving. If Christ is the center of our business, why makapanghuna-huna nga manglupig o mangdaya? If Christ is the center of our relationship, we learn to love each other, to accept each other. And if Christ is the center of our study, walay manglimbong tingali. If Christ is the center of everything, then everything is peaceful, loving, harmonious, and unsa pa nina. And therefore, I would suggest life becomes new and meaningful if we never forget to put Christ as the center of our lives. Pipila pa lang kaadlaw nga atong sa ulog ang Pasko ug ang pag-abot sa bagong tuig. Nya akong na panid-an nga daghan ang nagsaulog sa Pasko, and their celebration is focused on warm emotions, gift giving, paghatag og regalo, spending much on material things, tungod kay nakadawat sila og mga bonus, food festivities, nagpahambugay pagani og post sa Facebook sa ilahang mga giluto. Maayo man eh. Pero dili diha ra kutob, dili na sayop tungod kay ako gani nakadawat man pud og regalo. But it should not stop in there. It should go beyond that. We never forget the reason why we are celebrating, and never forget to make Christ as the center of our celebration, and in any season of our lives that He should be on top of it all. Mao kana nga akong gingon, ang Pasko nga nagbukas sa bag-ong tuig mao'y nagpadayag sa pagkamatinud-anon sa Dios. Ang Pasko nga atong gisaulog mao'y timailhan nga He touch our lives in a tangible manner through the life of our Lord Jesus Christ. He is the reason
of our celebration. And therefore, we should never, never forget to put Him at the center of our lives. Niadtong Pasko usab, atong December 26, dunay mga teenager nga nagkarol sa balay. Unya sa kantang Joy to the World, pag abot nila sa lyrics, imbis ilang kantahon, and heaven and nature sing, ang ilang gilitok, bersing. Worst pagyod, kay uman sa kanta, mingdungan sila pag ingon, advance Merry Christmas po. Bisan humana ang Pasko, advance Merry Christmas lang gihapon. The point I am raising is, if we do not know and understand the reason of our celebration, then we lost the essence of Him being the center of our lives and the center of whatever we do and the center of everything that we have. This brings us to the next letter, and that is letter E of the word new. Letter E stands for Emmanuel. God is with us. Meaning, God is present in our lives, that we should never forget to make Him the center of everything. It makes our life more meaningful, and it is more than enough reason for us to be happy. Tuguti ko ninyo nga akong ipakigbahin ang akong personal nga kasinatian on the presence of God in my life. Niadtong tutulo ka bulan nga mingagi, I met a freak accident. O daghan ang nasayod niini nga sa didto mi sa Marahan, naggabas ko og kahoy gamit ang usa ka circular saw, kanang gabas nga round driven by an electricity. Ako rang isa nabilin sa balay, kay nanglakaw man sila ni Mrs. o na sila gipamalit. Samtang naggabas ko, samtang nagtuyok ang gabas, wa nako damha nga sa pagputol nako ni adtong kahoy. Naigo og gahi siguro nga portion og miuntol ang gabas. And in a split of a second, didto na lang nako na pamalando nga ang gabas ming landing sa ako ang paa. Akong giukab ang akong paa o gikuha nako ang gabas nga nalubong sa panit. The wonder of it all is naibot ang extension wire nga gi-plug nako didto sulod sa balay. Walay tao ang balay. Kay kung wala pa naibot ang plug didto sulod, nagpadayon og tuyok ang circular saw, maputol gyud tingali ang akong paa ug mabaldado ako. Wa ko'y laing mahuna-hunaan kung dili the presence of God and His power nga maoy nakapatanggal
ni adtong extension wire nga gisaksak sulod sa balay. Miracles still happen today. Mao'y akong pagpamalandong kanunay nga nakita gyud ay sa Dios ang ato nga kahimtang. And as I reflect all these things, nakaingon ako, God allows things to happen, but God still is in control of everything. Control in a sense na dili niya pugnan, nga dili niya santaon og unsa ang manghitabo. But He sees everything didto sa dapit diin siya naghari. Nakita niya ang ato nga kahimtang. God is Emmanuel, and He is present with us. Mao kini ang akong kasinatian na nakaingon ako. Gitugutan niya ang mga panghitabo dinhi sa kalibutan. Apan wala matago sa iyang mga mata. It is up for us to discover the reason, the whys, and the how of things that happen in our society. But we know whatever had happened and whatever will happen, they are not hidden in the eyes of the Lord. Finally, ang letter W sa word new, it stands for our willingness to surrender to God our lives. We will never forget to make Him the center because He is Emmanuel, present with us. But these are not enough unless we surrender willingly. Our willingness to surrender to God, surrender to His will, our willingness to surrender to His commands. We are willing to forgive those who hurt us, willing to ask forgiveness for those whom we have offended, willing to make wrong things right, and willing to ponder upon the goodness of the Lord. Friends, actually, kaning tanan nga akong gihisgutan, these are not new. These are old things that are needed in our lives. But new in a sense na it takes another meaning if we put it simply saying, never forget to make Him the center of our lives because He is with us, present. And that we are willing to surrender ourselves to Him. Naagani ko'y giingon in the parable of the 10 virgin na ang uban nakasulod sa ganghaan pag-abot sa bridegroom, ang uban nabilin sa gawas. Apan ang uban nga wala nakasulod, sila na nagsinggit nga pasudla mi Ginoo. Apan ingon ang bridegroom, wala ko makaila kaninyo. Which means, it is not enough that we know the Lord.
what is more important? That the Lord knows us. Dili igo nga nakahibalo kita kinsa siya, dili igo nga nahibalo kita kinsa ang atong Ginoo. Apan ang pinakaimportante nga ang Ginoo nahibalo kanato. Nailhan kita niya. Because we are willing to surrender ourselves and respond to whatever He wants us to do. May God bless us all. Amen. Mag-amputa. Salamat Ginoo sa bagong tuig nga imong gihatag kanamo 2021. Salamat sa imong makananayon nga pag-uban bisan pa sa minglabay nga mga tuig nga imong ming gibantayan, gitipigan ang among mga kinabuhi. Ang among pag-ampo Ginoo nga sa magalawig kami nining bagong tuig, ang imong balang espiritu mao ang magagiya kanamo aron kami makabuhat sa mga butang nga uyon sa imong kabubuton. Panalangini ang matag usa nga nakigduyog sa among pagsimba karon. Panalangini ang matag panimalay nga among girepresentahan. Panalangini ang matag iglesia diin kami nahisakop. Panalangini Ginoo ang among komunidad. Labi na nining panahon sa pandemya. Kanunay kaming nagdangop kanimo Ginoo kay wala kami sarang mamahimo sa among mga kaugalingon. Panalangini ang among nasud uban sa pagpangulo sa among presidente ay ikaw magahatag kaniya sa langit ng kaalam ug kusog aron makabuhat siya sa angay niyang buhaton. Salamat Lord nga imong panalanginan usab ang among mga frontliners, mga doctors, nurses, medical technologists, ug tanan nga nagtrabaho diya sa mga hospital ug mga government agencies, Lord. Apil na mong pag-ampo ang mga sundalo ug mga pulis nga nagabantay sa kahusay ug kalinaw sa among komunidad nga imo sa silang bantayan Ginoo. Ang matag usa kanamo adunay mga hilom nga pag-ampo nga among gipadangat diya kanimo Ginoo, pag-ampo alang sa among mga mahal sa kinabuhi, adunay bati sa ilang panglawas, pag-ampo alang sa kauban sa simbahan nga adunay mga balatian labi na niadtong natakbuyan sa COVID-19 nga virus. Among ipangayo o Dios nga imo silang bisitahon pinaagi sa imong Espiritu Santo ug ipabalik kanila Ginoo ang kusog kabasog sa ilang panglawas. Salamat Ginoo sa milagrong imong paghahimuon kanila ug sa kaayuhan nga ilang madawat. Langitong Amahan, salamat nga ikaw ang Dios nga maoy bantay, magatipig kanamo sa padayon namong pagpangalagad kanimo Ginoo. Among itugyan ang tanan nga kanimo, ang among mga gibugaton, ang among mga problema, apil na among mga kahadlok ug pagduha-duha. Isalig namo tanan nga kanimo kay nagtuo kami nga dili mo kami biyaan ni talikdan. Mao kini ang among pag-ampo pinaagi kang Kristo Jesus nga among Ginoo higala ug manluluwas. Amen. Show.
Jesus ng bayan. Nailan kong ituan ko, ako na sa'yo, at siya ang hanap. Magabantay siya ng ako, at ang tugang umarin siya. Huwag na ako masayon sa higit, kung saan kaugnaw ko. Kung mga anak pinagumanda, umasan ay pangalan ko. Nainakong ituan ko, ako na sa'yo, na siya ang hanap. Magabantay siya man ako, ang tugang ugaling siya. Salamat Ginoo sa imong pag-uban sa among pagsimba. Bisan asa kaming dapit sa among Pinoy-anan sa trabahoan, ug bisan asa kami nahimutang ang imong espiritu nagagiya, nagauban kanamo Ginoo. Salamat usab sa kasiguruhan nga bisag wala kami nasayod kung unsay mahitabo sa among kaugmaon, apan nasayod kami nga ikaw o Dios mao ang Ginoo nga nagahawid kanamo, naguban kanamo, mao nga naay kami paglaom nga makabaton ug kasanag ang among mga kinabuhi. Salamat Ginoo sa inspirasyon sa Balang Espiritu ug sa mensahe nga among nadawat niining kabuntagon. Ubani kami sa among pagpadayon, paglawig nining bagong tuig. Mas tanan among pagabuhaton, among pagpanulti, pangunahuna, lihok, buhat, pakadala gayud kahimayaan diha sa imong ngalan. Itugyan namo ang tanan nga kanimo sa imong makanunayon nga pagbantay ug pag-amuma. Kani among pag-ampo pinaagi kan Kristo Jesus, nga among Ginoo higala ug manluluwas. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo, magmaluluyon siya kaninyo, hatagan kamo niya og kalinaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.